Good morning, good morning, good morning mga ka-senior higala o mga kaigsuunan. Nining matamtak na sa kabuntagon magahimo na usab kita sa atong morning devotional. Ang text mabasa nato dinhi sa ikaduhang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 10 ug 11. Nagaingon dinhi apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Nianang adlaw ang kalangitan mga hanaw uban sa kusog nga dinahunog og mga butang silaob ug maugdaw og ang yuta mga hanaw uban sa tanan nga anaan niini. Ug sanglit kitang tanan laglagon man. Niining paagiha unsa may angay natong buhaton. Kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan ug gihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Mag-ampo ta. Amahan nga langit no niining matamtak na sa kabuntagon magahimo kami sa morning devotional panalangin kini nga buluhaton nga magapaday ng tod sa imong pagpadayag ug andama kami amahan ibubo kanamo ang Belang Espiritu Santo aron sa pagsabot niini aron makabaton kami sa kahibalo ug kaalam nga among makinabuhian ang imong mga pulong aron sa kapulihay pag-abot nimo dili kami maapil niining pagsunog unya sa kalibutan alang sa mga daotan. Salamat imong gitubag ang among mga pag-ampo. Amo kining pagadawaton sa pangalan ni Jesus. Amen. Magapadayon na usab kita mga pinalangga kong mga kasenyor higala og mga kaigsuunan sa pagpaminaw ni ining mga hitabo sa katapusang panahon. Nagaingon dinhi ang magsusulat Ellen White, dili tanan makabiya sa mga dakbayan. Kung mahimo kaakuhan sa mga ginikanan ang paghimo og mga puloy-anan sa banika alang sa ilang mga anak. Magadaghan samtang magpadayon ang panahon ang atong katawhan magabiya sa mga dakbayan. Daghan ang katuigan kita gipahimangnuan nga ang atong mga anak ug mga igsuong babaye ug ilabi na ang mga pamilya nga adunay kabataan kinahanglan magaplano sa pagbiya sa mga dakbayan sa panahon nga adunay kahigayunan. Daghan ang gikinahanglan magabuhat sa mainiton aron matabangan sila sa pag-abli sa agianan apan samtang dili pa mahimo niini ang pagbiya kinahanglan aktibo sila sa buluhaton sa misyonero, meaning mag-apil gyud ta sa buluhaton sa Dios nga diin makapahibalo kita sa ubang mga tao sa pag mensahe sa maing balita bahin kang Kristo ug sa haduol niya nga pagbalik. Busa nagaingon dinhi, kinahanglan aktibo sa buluhatong misyonero bisan unsa kalimitado ang kahimtang sa ilang kabuyuan. So, unsa man ta kabisi, unsa man ang ato ang mga pagpangabudlay, ato yung iapil ang pagpangabudlay sa buluhaton sa Ginoo. Ang pagdaog og kamiling kalag diha sa iyang tiilan aron daghan ang makauban ngadto sa langit. Niining panahona nagiingon dinhi nagakasamot kadautan ang atong mga dakbayan og dayag na kaayo ang kadtong magapabilin kanila magatuyo lang sa ikadaot sa kaluwasan sa ilang kalag. So ang kabuyuan sa pagkadautan anaa sa mga syudad busag gikinahanglan nga ang atong mga kabataan ilikay nato didto sa maong mga syudad og maghimo tag puloy-anan sa banikanhong puloy-anan nga diin masuod nato ang atong Dios. Tungod kay ang makita nato ang mga gahom sa Ginoo nga nagabuhat sa banikanhon, makita nato nga ang mga tanom, ang mga kabukiran, masinati nato ang mga natural nga mga gihimo sa Ginoo ngadto sa banikanhong mga lugar. Nasunop na sa pagpakasala og moral ang nga kadautan ang mga lungsod ug mga dakbayan apan adunay mga lot sa matag Sodoma. Bisan pa sa sunog sa Sodoma o Gomora diin si Lot nagapuyo apan si Lot espesyal kaayo nga tawo alang sa Ginoo tungod kay nagalakaw siya uban sa Dios dinha sa Sodoma o Gomora. So sa sobrang kadautan sa syudad sa Sodoma o Gomora ang kalayo gipahamtang sa Dios og bisan pa unsa ang paghangyo ni Abraham tungod kay si Abraham nagalantaw sa kaayuhan ni Lot dito nga ato ang nagpuyo sa syudad iyang ginaampo nga kung naa may 50 naa may
nagakaubos iyang paghangyo. Apan sa katapusan ang pagpaubos niya sa paghangyo, bisan na lang og naay napulo. Og nasunog man gyud ang Sodoma o Gomora tungod kay wala may napulo nga matarong sulod sa maong syudad sa Sodoma o Gomora. Pila lamang ang pamilya ni Lot. Si Lot ug ang iyang asawa ug ang duha niya kababaeng anak. Mauna nga gipaulanan gyud sa Ginoo ang Sodoma o Gomora tungod sa kadautan niini, ug wala pod mo abot og napulo ang mga pag-ampo ni Abraham alang sa iyang pag-umangkon nga Lot. Mao nga ang sunog miabot sa Sodoma o Gomora, apan dunay Lot nga pamilya nga matarong sulod sa maong syudad. So kita usab magpakalot mga minahal kong mga kasenyor higala o mga kaigsuonan, aron ning hinapos nga panahon malain ta sa Ginoo ni ining sunog nga iyahang ipahamtang ipanimalos sa mga daotan. Hinaot ang Dios magauban kanato ning adlaw, magahatag og mga pag-iway sa kadaot, katalagman, balatian o pagpakasala. Good morning and God bless us all.